Sa ngalan sa Mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug ni Jesucristo atong Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo atong nga ipadayag ngadto sa Dios ang atong mga pagpasalamat sa mga grasya nga iyang gibubo kanato. Ug uban sa ato ang tatag sa kamakatuyuan ato sa bilakip sa atong mga pagampo ang atong mga kaigsunan kanila nga nagpaampo kanato o kanila nga nanginangdan sa atong mga pagampo. O garon mahimo kitang andam nga mosalmutin santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot isugilon ko. Sayon ka man kining alaot, misalig lamang sa kaayo mo. Huwag tangana ang akong kasalanan ug ang kaluwasan akong ipaabot, ipakalaog mo. Kaluyan nun kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutuban nga Dios. Ikaw nga among gahom ug lamdag. Ablihi ang among makasing-kasing. Aron magalagad kami kanimo nga malipayon. Ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among ipangayo. Pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak. Nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa. Kinutlogikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Si Abraham wala gayod kawadig pagtuo. Ni nagduha-duha nga matuman gayod ang gisaad sa Dios kaniya. Kay naghatag kaniya gahom ang iyang pagtuo. Ug busa, giday niya ang Dios. Kay nasiguro gayud niya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Busa, si Abraham gimatarong sa Dios. Gumikan sa iyang pagtuo. Ang pulong gimatarong siya, wala isulat alang lamang kaniya. Gisulat kini alang usab kanato nga himuong matarong. Kay nagtuo man kita kaniya nga nagbanhaw kang Hesus nga atong Ginoo. Gitugyan siya aron patyon tungod sa atong mga sala. O gibanhaw siya aron himuon kita niyang matarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daigon ang Ginoong Diyos niyang lungsod. Daigon ang Ginoong Diyos sa Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Iyang gibayaw ang gahom sa makaluluwas nga kusugan lang kang natu. Iya sa balay ni David iyang sulugoon. Tumala sa iyang gisaan, pinagi sa mga babang sa iyang mga balaan. Sa mga propeta sa miyaging
mga panahon. Dayo ng Ginoong Diyos sa Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Kalungwasan sa atong mga kaaway, ug sa mga kamot sa tanan natong mga kaatbang. Naluoy siya sa atong mga katigulangan, ug nainumdum sa balan nga kasabutan ngayang gipasiugdan. Dayo ng Ginoong Diyos sa Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Ang panumpang ngayang gimukang Abraham, atong aman niyang yatag kanato, nga human maluwas sa kahadlok ug malingkawas dikan sa kaaway. Magalagad kita kaniya mga mahigugmaon. Sa tanang mga adlaw sa tong kinabuhi, ug mabalan diya sayang atubangan. Daigon ang Ginoong Diyos ni Israel, kayang giduaw ang iyang lungsod. Malindog palihog. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo, Malausap kanimo. pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw o Ginoo. Unya may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang ako igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan, tali kaninyong duha. O mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iya sa kalibutan, bisan unsa pa siya kadato. Unya misugilon si Jesus kanila nining sambingaya. Dihayo sa kadato nga mayuta nga maayo og abot na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot, unsa may angay kong buhaton. Kini, mao ang akong buhaton, miingon siya siyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, og magtukod ako og labi pang dako. Diin akong tigumon unya ang abot, og ang uban kong mga kabtangan. Unya moingon ako sa akong kaugalingon, pagkapalaran nimo undo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, nini gayong gabi una ikaw mamatay.
Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus sa pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang silang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa ka tawo miduol kang Isus ug misulti kaniya magtutudlo. Sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Nagpatabang ang maong tao kang Isus aron musulti ngadto siyang igsuon nga bahinan siya sa katigayunan nga gibilin sa ilang amahan. Ato ang matan-aw ug ato nga malili nga wala sila'y maayog buot sa matag usa. Kay kung maayo pa silang buot sa matag usa, dili unta siya magpalaban. Tungod kay walay maayong kabubuton ang matag usa, mao nang anaa ang kagubot. Og kini kamatuoran, kung magisgot na gani og bahandi kabilin sa mga ginikanan, daghan kaayo pamilyang mabungkag. Daghan kaayong mga managsuon nga kanhi nagsinabtanay. Kung maghisgot nga ni kabtangan, hinungdan sa ilahang wala na'y pagsinabtanay. Kung mao kini nahitabo sa atong Ebanghelyo, nga diin ang managsuon sa walay pagsinabtanay, nagpalaban ka nga Jesus, miingon magtutudlo, sultihing ako isuon nga bahinan unta niya ako sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus may padayon sa maong pulong, miingon siya, pagbantay kamo, og likayin ninyo ang bisan unsang matang sa kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Og tinuod gayud kini makaigsunan ko ni Kristo. Kay ang tanan nga ato ang maangkon ining kalibutana, ibilin dagayud nato ang tanan sa atong paghalin ning kalibutana. Wa gyud tay mapupo o wa gyud tay mapupho. Maningkamo ta nga madunahan og nakapangyata ka sa imong isikaingon tungod sa imong kahakog, nahimo kang dato, unya di na kamantigong mo paambit sa uban, walay kapuslanan ang kinabuhi. Dili man sayop o dili man sala kung mahimong dato ang tao, labi na kung naningkamot siya o bunga kini sa iyahang tinarong nga paagi. Di man sayop o dili man sala. Ang makahimong sala o makapahimong sayop sa usa ka dato, kung dili na siya kamao mo paambit unsay anaa kaniya. Ang matag usa kanato gigasahan sa Dios. Ug ang gasa nga gibubo sa Dios kanato, gasa usab nga ato ipaambit ngadto sa uban. Apan kun maghari kanato ang kahakog, dili na ta makakita sa panginahanglan sa uban. Kaya ang buot nimong mahitabo, matagbaw ang imong kaugalingon. Mao kini ang pahimangno na Jesus sa atong Ebanghelyo. Di kayo ninyo ang bisan unsang matang sa kahakog. The danger of greed.
My dear brothers and sisters, we can truly serve God and we can truly serve other people when we let go of greed. Diha lamang sa atong pagbuhi sa kahakog, pagsalikway sa kahakog, makapangalagad kita matinud-anon sa atong isig kaingon. When we serve, we become blessing to other people. Ang atong pagpangalagad, mahimong gasa sa atong isikatao. Tungod kay ang kahakog, mao ang magguba sa ato ang kaakuhan sa pagpangalagad. Tungod kay ang kahakog, dili sa buot, nga muabli siyang kasing-kasing, muabli sa iyang mga kamot, aron pagtabang sa mga nanginahanglan. Kaya ang taong hakog, katagbawan sa kaugalingon, mao ang iyahang himuon. Muna, magmabinantayon kita makaigsunan ko ni Kristo, kay tungod sa kahakog, daghan mga tao na itong pawak sa kangit-ngit. Tungod sa kahakog, daghang pamilya na bungkag. Tungod sa kahakog, daghang managsuon ng kabulag-bulag. Wa na'y pagtinagdanay, wa na'y panaghiusa, sama sa managsuon nga nahitabo sa atong ebanghelyo karon. Nagpatabang siya kang Isus, magtutudlo, sultihi nga ako isuon, nga bahinan unta ako niya sa katigayunan, nga gibilin kanamo sa among amahan. Ang iyang huna-huna ay ang kasing-kasing na kasintro sa katigayunan. Kung gusto o buot pa unta siya, o tinuod nga bahandi, moingon unta siguro siya magtutudlo, tabangi ako nga magkauli kami sa akong igsuon. Pero unsa may ang gisulti, tabangi ako nga bahinan ako sa akong igsuon sa katigayunan. Muna, mga kaigsunan ko ni Kristo, kung ang ato ang kasing-kasing, o una-una, nakasintro sa mga butang ng kalibutana, makahimo kita sa pagyatak sa uban, aron lamang maangko nato ang atong ipangandoy o gitinguha. Magmabinantayon kita sa kahakog. Sa atong ebanghelyo gisultian kita pinaagi sa mong sambingay sa usa ka dato nga naningkamot nga mas mudaghan pa ang iyang makabtangan. Mingon siya, pagkahayahay ni mo undo o pagkapalaran ni mo, ana-anak kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom o paglipay. Apan ang Ginoo miingon, oy buang, karong gabi una, mamatay ka. Kinsa may makapanag-iya na ng mga butang nga imong gitigom para sa imong kaugalingon, way kapuslanan ang tanan. Adunay panultion nga nagkanayon, ang mga butang nga imuhang madala ngadto sa langit, kadto lamang mga butang nga imong gipaambit. Ang mga butang nga ato ang madala ngadto sa langit, mao kadtong mga butang nga ato ang gipaambit. Ang mga butang nga imuhang gitigom, imong ibilin. Apan sa imong pagkamaghihatagon, nagtigom ikaw ubahandi nga iya sa langit. Si Jesus nagpasabot sa itong ebanghelyo nga bahalag kabus ka ni kalibutana. Ang mahinungdanon o importante, dato ka atubangan sa Dios. Wala kay butang ning kalibutan nga wala lumalabay. Ang importante, ana ang imong kaayo, ana ang imong paghigugma, ana ang imong pagkamapasayloon sa matag usa. Ana ang imong pagkamapausanon. Mao kini ang mga bahandi nga iya sa langit. Bahandi nga makapahimo ka nato dato atubangan sa Dios. Kung kita nangandoy nga mahiabot ngadto sa langit, nan ang hagit ni Jesus ato ang paningkamutan nga dili kita magapos ug magawngan sa kahakog. Ana unta kanato kanunay ang pagkamapaambiton nga puno sa paghigugma, puno sa kadasig. Ang Dios nga mahigugmaon kanunay nagapatubod sa grasya nga atong gikinahanglan.
o ang mga grasya nga iyang ibubo kanato, grasya nga atong ipaambit sa uban. Manindog palihog. Usa ka nasudnong pagtuaw alang sa kaluoy o kabaguhan. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon, napaubos og nahugno, samag na isalaag nga karnero, nga nahulog sa bungaw, mabalakong naningkamot, nga makahawid sa sanga nga gabok, nagatuaw nga balingkawas. Gikan sa pagkaunod, luwas sa kami, o Ginoo. Sama sa salmista, gibati na mo ang pagkalunang diha sa kalapukan. Nalunod kami sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias nalubong dito sa lapok sa atabay. Uban sa mainulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami magpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, kinagmay o dinagko. Gitugutan namo ang amukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tig-patuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakihilom o pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga mo'y modamala sa among katilingban. Kaluyi kami o Diyos sumala sa imong manutayong gugma. Namulos kami Ginoo diha sa mga katalagman nga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad sa among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertion nga naghikaw sa mga kabus o pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaong-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis apat nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pagmamalitikanhong binayran. Kung ang akong katawhan tuwag sa akong ngalan, nagpahibos sa ilang mga kaugalingon, ang nagaampo o mangangita sa akong panagway, ug motalikod sa ilang dautang binuhatan, ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy o sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an o paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban sa bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo. Baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod.
Ihuyop nga ri kanamo ang imong kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom ug buhia kami dinha kanimo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunongon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipino. Diin mo patigbabaw ang kamatuoran, kaangayan o kamapaungaron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangaliya ni Maria, mahal nga Berhen sa Santo Rosario. Among gisalig ang among pinalangga nga nasod, nganha sa imong makamot. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo, aron nagakog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok ni santos nga simbahan. O Ginoong Dios, gamahanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibok namong kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga naha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo. Ang tanan mo matinubos magadayeg kanimo. Ug ang imong mga santos magapasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing ug busa. Uban sa maanghel masanto sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santo, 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 Ginoong Diyos sa kagahuman, puno ang langit o giyota sa imong himaya. Sana sa kaitasan. Santos gay dikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin imong espiritu ang pagsantos nining magasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag nini ngadto siya matinunan og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto siya matinunan og miingon, dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo mo balikan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga mo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kami tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdayon lang imong ngalan, moabot ka lamang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matagad daw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salaog may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gahungang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon timaan sa atong panagligsunay. Peace be with you. Peace.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita gidapitan sa santos nga bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang o mamaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kini Eucharistia, magtabang uta kanamo sa pagkamakanunayon kanimo, o magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kaninyong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ginahalad ng santos nga misa, dadan yung gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat. Salamat sa Diyos.